Ipasidunggan ang mga programa sa GMA Regional TV and synergy sa 44th Catholic Mass Media Awards. Midaug isip Best Digital Ad Public Service ang Limitless, ang musical trilogy Breathe ni Asia's Limitless star Julian San Jose. Ang Stronger Together, buo ang puso in CAA 97 sa GMA Synergy Daog Isip Best Children and Youth Program. Samtang ang GMA Regional TV Live, yatagan og Special Citation isip Best Public Service TV Program. Gawas nini midaog usab og major awards ang kapuso program sa 44th Catholic Mass Media Awards. Apil na nini ang 24 oras, saksi ug wish ko lang. Best Station ID sab ang Love Together, Hope Together Christmas Station ID sa GMA niadtong niaging tuig. Daog usab ang pipila ka radio programs sa Radio GMA. Pamatuod ang kini sa padayong paghatod sa serbisyong tinudanay ug di kalidad nga tatak kapuso program sa inyong GMA Network.